Tulo ka bata og usa ka 19 anyos ang patay human matrap sulod sa nasunog nga balay sa Verna Hills Subdivision sa Davao City. Ani ang detalye. Igo na lang sa pagtanaw og dili madawat ang hitabo sa mga ginikanan sa upat ka batang Naapil Kasunog human natrap sulod sa balay sa San Juan Street, Verna Subdivision, Davao City. Giilama biktima nga sila Jag Baribe, 19 anyos, Nathaniel Baribe, 8 anyos, pag-umangkon sa duwa nga si Angel May Lopez, 14 anyos, ug igagaw nilang si Ivan Ingrasca, 10 anyos. Makita ninyo ang structure sa balay kay medyo gamay siya, no? Guot na siya actually sa sulod. So pagsunog sa sala which is dinidapit sa payportahan nato na napuok tanan ang init ug ang aso. So wala na sila kagawas. So ang ilang exit nila is dili lang gyud. Di lang kay sa likod dili na sila kaagi kay sobrang kainit. So Tungod sa kadako sa kalayo, duha lang ang natabang sa mga silingan nga sila Julia Baribe, 16 anyos, ug Eunice Ingrasca, 14 anyos. Kinsa gidala gilayon sa ospital tungod sa nahigubang mapaso og samad. Yung dalawa lang po kasi yung apat po nasa gilid po, nasa main ng fire na hindi namin kaya kasi nakalak po yung gate tsaka yung main door. Lahat sobrang lakas po kaya hanggang sa point na nag-blow na po yung apoy. Hindi na namin nakaya matulungan kasi Wala ang mga ginikanan sa mga bata diyang nahitabo ang sunog kay dunay gilakaw sa Davao Oriental. ang ginikanan sir kay naa sa mati nangumpra. Nangumpra sila sa ilang ginikanan. So nabilin sa balay jud mga bata lang gitanan. So pag-uli nila dito, Pag-uli na sir gitawagan sila ganiya sa ilang mga kauban dinhi. Mo na to siya nanguli sila. Dili ko sure sir pag giingon gani is mga gulay to nakita gani sir mga manok gulay. Mo nilang ginakaw. overloading nga may resulta sa electrical short circuit ang hinungdan sa sunog. Ana sa 3 million pesos ang danyos sa hitabo. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.